magpasalamat sa amuang patron, si Santa Teresa de Avila, sa tanang mga grasya na gihatag niya sa City of Talisay all throughout these years. As a second-term mayor, ato ang gipaninguha na matabangan ang ato ang mga lechoneros na ma-promote ang atong lechon sa Talisay not only through social media but through exposures sa mga food conventions all over the country. We also gave them a place where they can sell lechon ug mauna ang ato ang lechon park na nahimutang sa Barangay Poblasyon. Makaingon yun ko na tungod sa kasikat sa ato ang lechon, angay ug matarong nakita ang lechon capital of Cebu. Mga igsoon kong Subuanon, ania na ang Halad Inasal Festival sa Dakbayan sa Talisay. Inasal sa Talisay. Ay, unsa man ang akong buhaton? Wala naman ko'y kwarta. Aha!
Salamat! 13th place, Carla Inasal Festival of Talisay City.